aw di ana po ko sa maisan sulumok na po ko aning kabagnutan nga naay mais. Pero karon nangipo gyud og bunga kay hindi ko nununaan nga plano ba. Kay murag nindot kay ikaw og suman rong mga panahon na ba mo nununaan ako nga kini akong himog suman. Nangipo ko aning mga alanganin nga dubong-dabong. Wala ipo kay makatigom day tayo mo natug suman. Og hantod nga makatigom tagdaghan kay siyempre maghimog tag suman kailangan gyud natong daghan ani. Na luoy kay mais kay naayo yun og pang kuan jud ipo jud sayo jud bisag dabong-dabong pa pero makusdan na siya kay kumaning sumanon og kuha pug dahon kay mo na tong balot green kaayo ba ako para magluto ako ng pangmerienda mga lodi mga kaidol yung suman sa mais. Tara, samahan niyo ako na maghasa sa mais na ito mga kaidol. Ito ang aking lulutuin for today. Ito ang aking ani ng aking pagtatanim yung mais mga lodi mga kaidol. At dito ko ito gaganunin mga lodi mga kaidol para mailuto ko pang merienda at namimiss ko kasing kumain ng ganito. Simulan na natin mga ka-idol. So, tara na mga lodi mga ka-idol. Simulan na natin tong babanggurin. Babanggurin gamit ang ito. Iwan ko kung anong tawag nito. Basta yung may panghasa ng dala ko ito. Yung dala ko, dinala ko. Dito yan nasa yung mga lodi mga ka-idol. So, simulan ko na mga ka-idol. At magsimula na tayo mga ka-idol. At tapos na rin akong maghugas ng kamay kasi maganda kasi yung nakahugas tayo para malinis mga ka-idol. So na tayo. Simula na tayo maghasa ng mais. Ganito lang yan mga kaludi mga ka-idol. Tayo dito. Ganito lang. Sabihin natin mga kaludi mga ka-idol. Para may pang tayo, no? Magsipag lang mga kauli. Magsipag, oh. Magsipag. Magsipag ay hindi biro. Maliit ang lang niya pero maipon to, maipon yan, dadami yan mga huli mga kaidol. Sarap kaya nitong mais mga huli mga kaidol. Yung iba matigas na pero masarap pero maganda yung medyo yung parang matigas na para marami ang makuha natin. Puga-puga ta aning tuno kay mo man itong ihalo sa tong suman mga ka-idol para lami kayo. Pugo na to, isala na to sa may salaan. Kana puga lang puga. Pag human anak mga ka-idol, butangan na sukar kay para timplada ba. Kutawon, mix kay ukayon. Lami kay mga ka-idol, oh. Simple lang kaya na, basic lang kaya na mga ka-idol, oh. Sayo na kaya na lutuon ba. Timpla, sukar, tuno, mais, maora na yung ingredients ana mga ka-idol. O pagkugi, daon saging, marag ready na gini mga ka-idol. Okay na gini siya, na mix na gini ang tuno ug ang asukar. Ug ito nang itakos butang sa dahon. Matag makatigom tagdaghan ani. Kay para makaluto na ito mga ka-idol. Mo na nakatigom-tigom na jud.
ready na banan nato mga ka-idol. Kuha na nato sa kaldero mga ka-idol. Kay atong tilawon mga ka-idol nagpag mga ka-idol. So manguha tani mga ka-idol. Kay mo tilaw ta ug mukaon ta asa terapit mukaon ani. Pistingan nato ni mga ka-idol. Diri ta magplaster sa mismo sa tiles kay gapo diri. Pistingan nato. Nga nila style sa pagkanang putos-putos mga ka-idol. Nga na lang sa style sa pagputos-putos mga ka-idol kay wala daghang arti-arti mga ka-idol. Ang importante di ang maluto. Oh wow. Oh di ara mga ka-idol. Sakang lami ani mga ka-idol ba. So tilaw na to siak tipak. Tilaw na to siak tipak. So kaon. Arang kalami mga ka-idol. Lami ay. Og sigundahan na to mga ka-idol. Lami ah. So nga na lang kasimple mga ka-idol, nga kasayon ang pagluto ana. So din nilang tama na akong video. Ug salamat sa pagtan-aw ninyong video. Ug dali lang pagluto mato mga ka-idol no. Ug dili lang sa tama na akong video. Salamat sa pagtan-aw mga ka-idol. Bye bye. See you on my next video. Bye bye.